Tumbaga hasungay. Ang syudad sa Malaybalay adunay hugot nga pagtuo sa mga lumadlong kultura ug usa sa mga dagkong hinungdan sa pagkamalambuon sa syudad mao ang pagtahod o pagpreserbar sa maong lumadlong tradisyon o pamatasan. Sa kasing-kasing sa probinsya sa Bukidnon, makita ang tribong Bukidnon. Tungod kay sila gapuyo sa habog nga mga bukid, ginatawag usab sila og Highland Tribe. Nagsugod ang atong sugilanon sa mauyaw-uyaw, usa ka habog na bungtod sa kabakungan, sityo sa barangay Linabo, sakop ning syudad sa Malaybalay. Sa matag adlaw nga pagkinabuhi sa mga lumulupyo, nabantayan nila nga adunay gagakabsan nga kinabuhi sa ilang sakop sa tribo nga mga lalaki. Hilabi na sa panahon sa lumalam aga o ang paghayag sa bulan. Ilang nasuta nga kini hinungdan di ay sa usa ka kahibulungan ug makalilisang o yamot nga salarong. Inig agumod niya gikan sa tip-tip sa mauyaw-uyaw, musiga usab ang iyang gabaga nga sungay nga masaksihan gayod sa tibuok tribo. Malukot dayon ang tibuok katilingban sa kabalaka kay kini sinyales nga aduna na sab mamatay. Kini nagpadayon sa pipila ka mga adlaw o pipila na usab ka kinabuhi ang nakalas. Usa ka lumalam aga ni ana, napukaw na lamang ang tibok tribo sa makusog nga tiyabaw ni Apo Mabalaw tungod kay sa unang higayon usa na ka babae ang namatay sa ilang tribo. Dili matungkad ang kasuko ni Apo Mabalaw sa naitabo tungod kay ang mga kababainhan sa ilang tribo ginaisip nila nga usa ka prinsesa. Kini naghatag sa tribo og kaisog ug wala nagayod na lalipay ang tanan tungod sa maong panghitabo. Nagpatindog og mga agong o nagpatingog og mga agong ang mga kababainan aron mapahimangnuan ang tribo nga mag-amping o magbinantayon, hilabi na nga ang maong salarong anaa pa sa bungtod. Nakadugang usab sa kalisang ang tingog sa langgam nga kuwaw nga kung paminaon daw gitunglo ang tibuok katilingban. Sa kasuko ni Apo Mabalaw sa naitabo sa ilang prinsesa, gisulong niya ang maong salarong uban ang iyang mga bagani gamit ang mga sundang o mga pana apan wala kini madutli. Sa pipila ka mga higayon, wala gayud kini nakatarog sa maong salarong ni nakatatsa. Nakadesisyon sila nga mapuuli o mukuha sa ilang mga bangkaw o kalasag o gisandig nila kini sa bangkaso. Ingon man, ang kababainan ang nagdala o kilala uban pang mga halad o giritwalan nila kini pinaagi sa pangampo ha ritual aron ang maong hinagiban maoy makasumpa o makaabog sa salarong nga tumbaga hasungay. Tuod man, naabog nila ang salarong gamit ang mga kilala, bangkaw o kalasag o ilang gipangayo sa magbabaya nga di na kini mobalik pag-usab hangtod sa kahangturan. Nandili na makadala o kabalaka sa tribong Bukidnon sa sityo Kabakungan, Barangay Linabo. Naghudyaka ang tanan, pinaagi sa pagpahigayon o kaliga, usa sa pinakataas o pinakasagrado nga ritual na mukabat sa 7 ka adlaw o 7 ka gabi nga seremonyas. Dinhi masaksihan ang kahimpitan sa pagpasalamat alang sa maayong kinabuhi, maayong ani o maayong panginabuhian. Nanayaw sila og tugso, binanog,
binaylan, sayaw sa buo, sayaw sa abaka, gamit ang inabol og saot kon war dance. Nga giduyugan sa mga instrumentong bukidnon nga mao ang tambol, bantula, agong og kulintang. Hangtod karon, nagpabilin ang tribo nga ligon, malinawon og malipayon, inubanan sa ilang hugot na pagsaulod sa naandan na kultura og tinuuan. Mga solot ko, ladies and gentlemen, contingent number 4, representing the capital city of Bukidnon, Sakata, Malaybalay! Mga sulod pimpian tao, City of Malaybalay. So mga kanito contingent from the City of Malaybalay. Kami ko sa kadaghan, no? Dugang pabibo sa ilahang presentation. And now, makita nato, no, ang ngilngig na salarong ng ikadlukan sa tribong Bukidnon, sa sitio Kabakungan, Linabo,
Malaybalay City. Ay karon makita nato ang maanindot na float sa City of Malaybalay. So makita nato ang salarong, no? Ang ikahadlukan sa mga lumad. O ang golden showers na abundant sa syudad sa Malaybalay. Kaanindot sa float. Okay, daghang salamat mga higala sa patigtuyog kanamo sa Tamulan 2025 Street Dancing Competition.